makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhia kay tingali unyag makalimot or makalimtan kamo o makalitan kamo ni adtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang tawo sa tibuok kalibutan ingon nga usa ka litag. Busa pagbantay kamo og pag-ampo kanunay. Aron nga makabaton kamo kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa ni ining tanan nga mahitabo og makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Magampo ta. Ginoong Dios, daghang salamat sa kinabuhi nga padayon nga among nahuptan. Salamat sa kusog, salamat kayo sa pagkaon sa tubig nga among nainom, hangin nga among naginhawa ug sa tanan nga imong gipadangat kanamo. Pasaylo ami sa mga panahon nga di mi makasabot sa imong mga pamaagi. Sa mga panahon, Lord, nga wala mi gabuhat sa imong gipangsugo kanamo. Sa mga panahon nga kami nagakinabuhi nga dili uyon sa imong kabubuton. Tabangi kami, Lord, nga niining maong adlaw. Ang mga pulo nga among madunggan, dili lamang kiniigo ra namong madungog. Dili amo na tawning maaplikar, Ginoo. Salamat kayo nga ang imong balang espiritu niya magatabang kanamo aron nga masabtan namo nig ayo. Ang ayang tangtangon sa among mga kinabuhi, Lord, matangtang. Pinaagi sa tabang sa imong balang espiritu o pinaagi sa pagtudlo sa imong mga pulong. Salamat sa tanan nga niya, O Dios, gikan sa mga kabataan, mga batanon o hamtong. Ang tanan, O Dios, makadawat sa maong langit ng mensahe. Muna mong pag-ampo o gipangayo pasalamatan namo ning madawat namo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Balik ta sa pagpanglingkod, mga igsoon. Kumusta inyong pagpangabog tubig? So sa San Vicente, murag naka-feel siguro tinulo, no? Ambot lang tog ni Saka, bagabi basta kay wala jud ko nakabantay na tubig ni Saka. Niyo man tong niagas na, pero kay ni amami sa taas. So, ang uluhan sa tong pagtuon karon, giuluhan siya kahigayunan. Tagaig kahigayunan ang pag-ampo. Kay kung natay kahigayunan makigchismis sa silingan, nganong watay kahigayunan mo ampo? Kung natay kahigayunan nga mangita og pagkaon, nganong watay kahigayunan nga mo ampo? Kung natay taas kayong kahigayunan nga magagunit og cellphone, nganong wala gyud tay kahigayunan nga mo ampo? Kung natay kahigayunan nga magatiman sa tong mga tanom, sa mga hayupan, sa tanang mga buluhaton, nganong wala mangyud tay time nga mo ampo? Gisulti sa Ginoong Hesukristo ngadto sa iya mga tinun-an, samtang nagampo siya dito sa Getsemane. Kaduhan niyang gibalikan ang iyang mga tinun-an o giingnan niyang pag-ampo kamo. Kay naay dako kayong umaabot. O niya, bisag usa ka oras lang makatukaw pag-ampo kamo. Balik na pud siya. And pagtanaw niya, nagkatulog ang iyang mga tinunan. Ngano ka to silang nangatulog? Nga ang awhag man nga maghimo gyud og pag-ampo. Ako sige jud ko na ko balik-balik ni because worried kayo ko ba? Di na ka mag-ampo, Lord, tagaig kalinaw ang tibok kalibutan. Kay nasulat sa Biblia nga dunay linog, dunay gera, bago lang po nag-post gani nga kusuga sa linog oy. Dunay linog, gira, kamatay, sakit. So karon naa na tanan. Unya munang bisan ang Ginoong Hesukristo gapasidaan gyud siyang pag-ampo kamo aron dili kamo madaog. Nasultian kanako kining pag-ampo uban sa iyang mga pulong na kanang kanunay kang nakadungog mubasa unya may nampuon ka mo ni maghatag nimog seguridad og kalig-on. Ingon gani ko sa akong wife, magbike na lang ko. Nya kay wa mo po'y bike. Kay imagine gina mga igsuon kung magsigig pag gina og dili gina mahunong. And ako na makita na ang Russia pod aggressive kayo sila, it's because ang Ukraine sa history usam na sila. Aggressive kayo sila.
O niya, napay, kanang naang, kung imong tanawon pag-ayo, pwede man nga naa sila, na sila, pistok na pud sila. Pero kay nasanksyonan namang gyud ang Russia. Ang US, European countries, o unsa pa to, nagpanaog naman sila sanksyon. And then ingon ang US nga, dili gyud sila motabang sa Ukraine because og himuon na mosamot ang kagubot. Katong gustong makigirag China be, sige ko na. Kay labanan bitaw ta, labanan karon. Kay pa na ta. Labanan ta, hurot na tatanan. No? So, imagine na human ganig bagyo niabot pag 2 ka bulan usa niabot ang relief goods. Nga naa diri sa atua. How much more gikan pas mga tabang sa gikan gawas sa nasod. Sige na kog balik-balik nga ang Psalms 121, 1 and 2, dunay dinagkong problema ang samas kabukiran niya. Sa verse, nangutana ang salmista, ningon siyang, asa gud gikan akong panabang. And then, sa verse 2, ningon siyang, ang akong panabang, nasa Ginoo. So, kay nakaibalo man ta nga atong panabang nas Ginoo, tuan ta niya magpaduol kanunay. I tell you, tanan gid nga atong gipaningkamutan ron, tanang paghago nato, kining tanan, wa gini ikatabang sa umaabot. Ang naara dyan ikatabang ang Diyos. Because imong basahon og ayo ang Biblia, tanan nga mga alagad Ginoo, tanan nga nagmatinud-anon sa Diyos, sila ang nangasalbar panahos kaguliyang. Aritang Noah, salbar si Noah. Sila ragyod ang nangasalbar panahon sa kaguliyang. Kining mga magamatinud-anon di sa Ginoo. So, the day before si Ginoong Hesus gilansang, iyang gisulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kay nangutana man sila kanus ani moabot. Ang parallel ani nga passages naa sa Matthew chapter 24. And naa pod magbasa siya sa 21. Nga nangutana ang mga tinun-an, Lord, kanus amang gyud mahitabo. And gisulti ni Lord dito nga naay mga ilhanan o sinugdanan pa lang ni. Doon narabagyo tayo gi-prophesy nga ningon kanang COVID, mura na lang nagduwaan sa bata inigabot sa bag-o. Unya, kining bag-o og maon ang World War III na unsaon. So si Lord naay paagi unsaon niya kanunay pagsalbar ning iyaha. Na ganito yung mga Pilipino nga matay, kay apil sa girakit, gipasabog ang barko nga dili man unta to bala ang karga ato. Mga kuan man to siya, mga product nga pabiyahe ba pasod sa Ukraine. Giapil sa pagbomba. Nya grabe na ni kabat na og 400 Russian ang patay. Ang Ukraine wala pa kuan na gyud og pila. Now ang pinaka kuan gyud mga igsoon nga kinahanglan natong masabtan pag ayong mensahe karon nga need gyud tang mohatag og panahon sa pag-ampo. Need gyud kang mohatag panahon sa pag-ampo. I tell you 7 hours ang imong nahurot sa usa ka adlaw gunit og cellphone. Pero og pag-ampo sudag gyud kaayo. Kinalisudan. So need tang moampo mga igsoon. So sa atong gibasa ron ningon siyang pagbantay kamo. Ang word diha nga pagbantay, it means nga kanunay kang maniid. Naman po'y magsigirag paniid sa silingan. Naapoy usaray gipanid-an. Naapoy nagbantay sa sayop sa uban. So ang gingon ni Lord nga pagbantay kamo, ang ipasabot gyud ani nga ang kada usa nato mahimong magtimaan sa unsay gisultis pulong sa Dios mo na pagbantay. Kay ma-surprise mangyog ka ngano man ni, ngano na itabo ni, wa good ni gabasa. Kadi naman ka ma-surprise kung nagbasa ka mga igsoon. Napabata? Ayaw ka mo pagpatuyang og pagkaon. Laka. Ingon akong wife, nabantayan jud na ako nga inigpadong ning akong bisita. Lamig yung ikaog bisag unsa. Ano? Wala, danar og bisag unsa. Unya og pag-inom og makahubog nga ilim nun. Kaniadto mga igsoon basta naa ning tagay. Grabe, mabuntagan gyud. Bidyoke. Lamay pag prayer meter no na itagay arong dugay ba? No?
Basta na ay tagay, di na maghuna-unang na pa'y trabaho ugma, magbuntag gay gina. Pero prayer, kapoy man, trabaho pa ko ugma. Nay nga na, then ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod niining kinabuhi kay tingali unyag makalitan kamo ni adtong adlaw. Kanang sige kag kahadlok, hala, saon naman ni, hala. Naguna-una ko anang sige pangandoy makapalit, o bag-ong sakyanan, o nig-abot panahon wa gyud ay na tanan. Nakita mo sa video nga mga gagmayng mga kabataan gikugos sa ilang mga inahan ng gakos ng hilak sa ilang mga papa nga mga sundalo. Because 30% or 20% na lang ang kasiguruhang mauli pa sila. Kay nagkalala man ang gira, wa man na ingog. Nagkahinay. Nagkalala man gyud ang gira because ang kining mga Ukrainian moingon na sila ay principle nga pilde mo declare ra sila nga napildi sila sa gira kung wala na ibuhi. Grabe no? Moingon ra gyud silang napildi nami kung wala na ibuhi nila. That is why sila tanan gyud ni gunit na o katong nagpabilin sa Ukraine nga wala ni gawas padungpulan, ni gunit na sila mga armas karon. So nagkadako ni nga gira. Onya ang bagsak ana ang tibuok kalibutan gutom ug ang ekonomiya hagba tanan. Mao bitaw nga gisiguro gyud ni Lord nga ang iyang mga katawhan makaampo kay sila man ang siguruon og salbar. Di ba ningon diha? Nga ang tibuok kalibutan tabunan sa kangit-ngit apan ang kahayag sa Dios modan-ag sa iyang katawhan. Munang kinahanglan gyud ta mo pray. Sa Bible mga igsuon kinagrabihan ng niagi mga kagutom, pero ang mga anak sa Dios gitagaan sila kaalam sa Dios, asa sila mopundo, asa sila pagkaon, kinsay mo pagkaon nila. Gisalbar sila sa Dios nga naman. Sa wala pa niabot ning mga kaguliyang ang ilang pagkinabuhi, kanunay ragyong priority ang Ginoo. Anong nas imong tapat inang priority na to ang Ginoo ha? Siguroon gyud nato na. Sa verse 35 ningon siya, kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Nahinumdum ba ko ana mga igsuon kay magtinabangay maguna, they are giants manggod. Og maghisgot kag Russia, China, North Korea og unsa tong usa? Iran. Naa man ang nagpuyo diha ng ilahang mga nuclear. Og sila ang lig-on kayo nga powerful kayo nga mga nasod. And that is why worried ang uban nga mga gagmay nga countries. Now, ang China gasugod na og launch og missile dito sa Ukraine, ang Russia. Ang China po nagpalupad og unom ba to? Unom ka aircraft nilabang sila sa Taiwan. Unya di mo na pwede. Kay kung imo nang buhaton, it means sakop na nimo na. Mao tong niingon ang mga Taiwanese nga nganong giapil man me. Nganong sakupon man pud me. Kay mo man ay usa ka pinakauna nga sign nga sakupon nimo ang usa ka nasod, imong i-break ang protocol nga ang imuhang okay ra airplane di pasahero pero imong mga aircraft panggera mo labang diha, it means imuha na. That is why dili na may mo duwa-duwa pa ning panahon na ni dili ta seryoso sa itong pagpangalagad. Wala tay kaikag, wala tay kaluoy sa atong mga isig katawo, sa atong mga minars pamilya musultin las pulong sa Dios. Mabot ang time magmahay ta. Kay wa naman ta paatras. Wala man ta nagpaingon sa panahon nga magmalinawon. Ngayon, uban, God is the God of peace, yes. But remember sa gisulti ni Jesus nga wa ako ni anhi aron magdalag kalinaw espada nga akong dala. Nya gisulti ng daan diha nga naa gining kaguliyang. Sa verse 35, ningon siya kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. So naay litag. Ang dili malitag ani ang nakailas Ginoo, ang nagbasa siyang pulong, ang nagmainang puon. Di gina mga litag sila. Di gina sila mabalaka, di gina sila mahadlok. Because kabalo silang ang katawhan sa Dios ipahiluna gyud sa Ginoo. Tingali dugay natang nag-uban karon, pero mabalakon lang gyapon ka na ay problema na tingali kulang kas pulong sa Dios o wa kay ampo-ampo. Maoro man jud na. Sa COVID pa lang daan, pag unang pronouncement sa COVID nga, oy, lockdown ta. Grabe na worry ta na, unsaon pa ba ni, mabalik pa ba ni. How much more ka na ron? Because sa time sa COVID na pa may mga
supply nga nagsulod sa atong nasod. Kita pod naga-supply puta sa gawas. Pero sa time sa gera, cut off mo na tanan. That is why ang Cebu, matan, ilang i-open ang tanang establishmento kay makasagang-sagang na ginagmay in case kung naay grabing krisis. Imagine mga igsoon mo triple ang gasolina. Pila ang gasolina karon? 60 times 3. Pila? 180. Imagine ingana ang litro sa gas. Mo'y magbisikleta na lang sa Kuya Gaspar. Kaya na ay bisikleta. So need kayo girong mga panahon na nga siguroon isalbar gyud nimo ang imong kaugalingon diha sa mga pag-ampo. Kaya bisag di ka katulog ani bisig ka guna-una unsaon na lang. So gibalik niya usob sa verse 36 ang giingon niya sa verse 34. That is why importante kaayo. Pag naa gani word nga balikon ngani man ang magbasa tag Bible na tay gitawag og analytical nga study. Pagbalikon na gani na pagsulti ang word, it means importante kayo. Sa 36, gibalik niya, busa pagbantay gayod, kamo, butangan na niya gayod. Kanunay, unya ningon niya, o pag-ampo, kanunay. Once a week, gani, di na ginato ni siya And then ningon niya, nga makabaton kamog kaligon, aron makaatubang kamo og dili maunsa. Na? Makabatog kaligon, makaatubang og dili maunsa. Niining tanan nga mahitabo. So, positibo na daan nga mahitabo dahil di na ni mayog. Lord, ayaw ni himuang mahitabo ni. But gisulti ng daas Biblia nga mahitabo gyud nimo. That is why paampuon. Makaatubang aron makabarog og makaatubang sa anak sa tawo. But wait sa unsa di ay ang mga gipanghisgutan ni ini mga igsoon before before aning passage nga atong gibasa, naghisgot si Lord aning kapanahunan nga karon nahitabo na. O sa gisgutan ni Lord, kapanahunan nga karon sa atong henerasyon nahitabo na. Verse 7. Mao gyapon 21 verse 7. Magtutudlo, nangutana sila kano sa ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga moabot na ang panahon nga kami nga kini matuman na or matuman. In verse 8 ningon siya si Jesus mitubag pagbantay kamo. Kani nga chapter 21, pagbantay kamo. Kinsay ang giingnan ani ang mga dili magtotoo, dili ang mga Christian. Ang mga believers, ingon siya, pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa ako ngalan nga mag-ingon, ako mao si Kristo. Og muingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuohi. Sa atong henerasyon karon daghan kayong ni-claim nga siya mao si Kristo. Example ka naa sa Davao si Kibuloy. Ni-claim gyud siya ang Messiah. And ang iyahang pangalan is the name above all name. What a beautiful name it is. Sa Russia may nag-claim po dito nga siya ang Kristo, may sa smell pod nga nisunod niya, nangalagan niya. Nagsunod-sunod niya. Og mudaghan pag yun mga igsuon, munang og di ka magbantay, di ka kana ba yung mabinantayon ka, mubasa gyud kag Biblia. Kay kung makabasa kag Biblia, di gyud ka malimbungan. Di gyud ka malimbungan kay og unsay gisulti dire mo may mong sundon. Kita pakitaan na kay tag magic. Grabe siya. Pakitaan na kay tag gahom-gahom. Grabe siya. Dali aking ilaron. Pero sultian ka na ako, bisang pag dunay mo banhaw og patay, dunay makapaunlod sa buhol, og mo palutaw sa buhol, kung dili siya ang gisgutan sa Bible, di ko kumusunod niya. Hello? Sa istorya lang daan, mga igsoon, dali ratang pasundon. Di ba, ining apply ni mo anima, muputi imong nawong within 3 days. Kanindot anang imong nawong, karon imo pag yun ang tanawa na mga puti, mga hidiring higda-higda atong balas sa panglaw. Kaya magpaitom. Ikaw o ako, normal na kayo na, kinagwapuhan.
Dasiga imong kaugalingon. Kamo ba? Di nyo mo po dasig. Sa verse 9, ingon, ayaw kamog kahadlok kung makadungog kamog mga gubat. Karon, ang Bible lang yun, ayaw kamog kahadlok. Pastor, nganong naamay kahadlok o kabalaka? Wala lagi tay, mainampuon nga kinabuhi. Kaya kining prayerful ka mga igsuon. Kanang mag-ampo man ka, bisag naghigda ka, di pa kakatulog, hala, magsigi kag pakigsultis Ginoo. Bisag nagkusukuso ka dito sa imong labanon, magsigi kag pakigsultis Ginoo. Pero kuyaw po kayo, sige ra kag yaw-yaw sa Ginoo, di ka minaw niya. Kaya dapat naman kay time nga mubasa siyang pulong, kay mo man ay way of listening to His Word. Maminaw man kag niya, gyud, mubasa gyud kag maminaw. And then, while na kay trabahoon or gahon sa kadiha, nag-drive ba ka, imong nakigsulti kas Ginoo. Need man jud kaayo na mga igsoon. Nga mo ampo gyud ka. Karon, ayaw kamo kandok kung makadungog kamo aning mga gubat o magkagubot o mga kagubot kay kining mga butanga kinahanglan nga ayaw nag-iampo. Lord, undanga. Lord, Lord, ayaw itugot. Ayaw na nag-iampo. Kaya ningon na ang Bible, kinahanglang mahitabo. Na-imagine na mga igsuon, pila may, ako, mo trabaho ko, pila ako inadlaw, siguro naas mga 275 or 250. Ang gasolina, 150 o 180. Huy, unsaon naman eh. Kaya maumang yun na, usat down man na siya. O niya, ningon pa dire. So, kinahanglan ni siyang mahitabo, gayod, no? Pag-una, apan wala pa kini magpasabot nga mauna ang katapusan. So, dili pa, mao ang katapusan. Sa verse 10, mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. So, nagsabay-sabay na ni. Kabalo mo kung say problema, pag naay compromise na diya, maglisod og stana nga nasod. Before nahitabo nga nag-launch og missile ang Russia, before ni-invade ang Russia, nisulod sila sa Ukraine, dunay nahitabo nga dako kayong parada. Kinadaghanan na kasakyanan nga mga Ukrainian. Nagsakyanan sila libot sa mga syudad, murag politiko, no? Unya, ang ilang mga sakyanan, may mga flag sa Russia. In other word, gusto silang magpailalom sa Russia. Nahitabo po ni sa Afghanistan. Nga dihay gera sa Israel, unsa to? Not Israel, katong Taliban. Unsa tong nasura? Nga ang mga tawo nga nagpuyo ana nga nasod, gusto pod nila nga ang Taliban na mo'y modumala. Kato bitang nitakas ilang presidente, ang mga sundalo gihubo nila ang ilahang mga armor, ilang mga gilay down nila ang ilang mga pusil. Unya karon ang nagdumala sa ilang nasod Taliban na. Ngano man daghan mang nakauyon sa sistema sa Taliban. Nakaron na pod kining Ukraine, gira sa Ukraine. Nga perti siyang dakua og damage kay maabot man gyud ning kuan sa tibuok kalibutan kung magpadayon siya. Ang kagutom moabot man sa tibuok kalibutan. Mo bitaw sige kung ga-encourage na kining prayer need gyud kaayo nato. Ngano man kay gisulti ng daan diring di gyud maka barog. Di gyud makaatubang og dili makabarog kung wala ning mga pag-ampo. Napabata. So, sa verse 10, sa iyang pagpadayon, maggubat ning mga nasod og laing nasod. Imagine na tong China, no? Kung ang China mo palupad sila missile, 11 minutes rab. Sabog na. Moabot na dire. Suga na. Nya isog naman kayo ng mga Pilipino, bisag mga pintik rentawid da. Grabe na sila makayaga-yaga. Mayon bigyan na silang, bisag mangihi, rakuno sila lumos tatanan. Kay balay magina silang daghana. Niya magtanaw ka sa ilang mga weapon. Grabe jud. Na kinaisugan.
Buti na lang gani kay diha toy unsa tong independent foreign policy nga gihimo ni Duterte. Kay og member man ko ka alays-alays sigurado man gyud. Na? Nindot tay amigohon tanan. Nadunggan akong wali niingon siyang the best revenge. Revenge nga atong mahimo is himuon nato nga atong kaaway atong higala. Mo kuno nay pinakadakong panimalos. Kay kung ang daotan buhatan mo daotan mas lalo pa hinuong maghimo siya plano saon kaniya mo nga maguba gyud ka. Mao man na. So, ang pinaka epektibong panimalos nga imong himuon, kanang himuon nimo siyang higala. Kapag panimalos ka, kaya kung mahimuon mo siyang higala, hatagan ka niyang bugas. Di na siya sakit sa imong ulo, hatagan ka niyang bugas. Pakapinan pagsuan. Mga tawa lagi mo inigong suan. Sa verse 11, ningon siya, mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog. Bago lang ka gagira, gapos na dayog, kusuga man ti nga linog. O nga, di naman imuhunong ning linog. No? By the way, ako mong advisean ba? Kamantay mo na mga container nga sudlanan og mantika itom. Pagkanunay mogpalit og mga ingon ana. Kay matiguman man nag-ulan, matiguman. Kay nga naman, kining mabagyuhan taway tubig. Malinugan taway tubig. Wabi tubig tagwa jay kuryente. So, at least na ay matiguman. Ayaw, sige, kaon tanan. No? Nangutan ako sa tagbilaran, maura jud kayo ba? Tagpilay yung container nga black, tag 200 sir, akong ginanggi na mahalin. Nga naman, tag 25 pesos, Roman Dres Mangga. Nay kananan diha ang anang tapad sa kananan sulod bitaw ka sa merkado. Nay kananan anas likod pinakalikod unya ang tapad ana. O di ako tagbalit tag 25 pesos lang. No, tag 200 man. Mo palit ko ng 25 baligyan ako nila kung 150. O di oy. Actually gasigi gyud kog palit ana kay kanang inig-abot bitaw sa walay kuan. Gani may mga kaigsuonan ta nga tagaan ako og container. Nga paabot-paabot pa ng uban. So, anam po mong tanaw dito naa pa. Kay magamit kayo na, di ay? O siya man punas pagbantay. Magbinantayon kita. So, naay mga linog o kamatay sa nakalanlayang dapit, ingon man ang makahadlok nga mga butang o mga dagkong ilhanan gikan sa langit. So kining tanan wala ni siya mayok dugay pang mahitabo nagsugod nig panghitabo karon. Kita na taan ni tanan ang gawas na ni tanan. Diha ganito ni picture ba to sa Laguna nga ang bulan or ang adlaw ni pula og ayo di ba? Tung i-post sa Facebook. Unya gisulti na didto sa Joel nga may baw-an imong dunay mga umaabot nga grabe kay maunay may tabo, mupalong, mupula ang bulan, mupula ang adlaw. Gipangsulti na daan. Tagsak kayo ning mga panghitabuan na karon. Sa atong kaniadto mga igsuon mo tag magbunglay tagi kag buntag abot og hapon okay man. Karon suway, ma-heat stroke man kadayon. Perting inita na kayo. Verse 12. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga dakpon kamo og lutuson. Human na ni. Nangitabo na ning dakpon kamo og lutuson sa time nis mga apostoles nya ngadto sa mga sinagoga bilangguon og dadon kamo atubangan sa mga hari og sa mga gobernador tungod kanako. So wala ni giingon diri nga dakpan ka nagdroga or naghimog kriminal, mga naghimog krimen, but ingon sila pangdakpon kamo tungod nako kay duna man gyud mga taong i-insist gyud nila ang ilang pagtuos Ginoo. For example, mayong ayaw na mong simba-simba, ayaw na mong tapok, dili, pwede na, i-insist mong yun nila ang ilang pagsalig, Ginoo, munang pangdakpon sila. And then, ingon ang verse 13, mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Na aday kahigayon na, no? Usahay kay madakpan, usa pa makasangyaw. Sa verse 14, sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna, nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagtubag. Buo,
buo nga huna-huna. Sa verse 15, kay hatagan kamo ko kamog igsusulti o kaalam o walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makasupak. Sa verse 16, budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, ingon man sa inyong mga kadugo o mga higala o patyon nila ang uban kaninyo. Na, paminaw. Paminaw kayo. Ang giingon bitong tinilda ganihang kining kinabuhing Kristohano, naghana kayong mga babag paglutos, mga naghana ka katubangon ani. Now, kung muingon pa gani ka, pastor, si mama nasuko, mamusimba ko. Pastor, natinga ko, pastor, kay nagsimba naman ako, silang papa ko mga igsuon. Supak kay sila nako. Niingon ang Bible, pagbantay aron di ka makalitan. Unya, usas paagi nga magbantay ka, mubasa kas Bible. So pagbasa nimo diri, lutoson kas imong mga igsuon, imong kadugo, imong asawa, imong bana, imong anak, so nakahibalo na ka. Inigbuhat ana nila diha nimo, di na ka makalitan. Pero wa ka nagbantay, ma-surprise ka. Unya, usahay ikaw pag yun magpaanod. Masuko man siya, pastor. Parang way samok. Di na lang ko. Samot. Kisa na malamay mo ampo, mo barog para sa imong pamilya. Grabe kayo ang mga Ukrainian nga mga Christian. You know, ang Ukraine, sige na silang sudlon sa mga dagko kayong evangelist. Sila si Daniel. Gani mga igsoon, kanang Ukraine, daghan na kayong nahimong Kristohanon diha. This time, nga dunay gera, naa sila sa mga subway ba na? O unsa na? Basta kay naa sila sa murag kanang basement or ilawom ba ng mga, mga subway. Tuwa sila dito nagdayeg sa Ginoo. Nangayo pa sa ilos ilang mga sala. Kaya di pa man muhunong ang nag-ulan sa ilaha dito, rakit mga igsuon. So, nya bag-ulang na human tong Israel o Gaza. No? Dayong unsa tong nasod gani ron nga tubang bag-ulang katong gipulihan gani sa Taliban. Afghanistan ba to? O Afghanistan. Grabe. Kaniadto ang panglantaw sa mga naas gobyerno aning Taliban, rebelde sila. Karon ang panglantaw sa Taliban sa mga naas gobyerno man ay rebelde kay sila na may nagdumala sa nasod. Daghan po kaayong nakauyon. Katumoy grabe. Ang mga tao nangatkat dito sa airplane paglupad ng atagak. Kadito naman yun sila kay gusto yung makagawa sila sa nasod. And this time, maogi hapon. Parang walay reinforcement, walay tabang gikan sa laing nasod. Gibumbahan ang mga airport. So why ka? Wala. Mga airplane nga magdala og unsa ilang tabang, di gyud ka naog. Namuna diri sa ato ang mga igsuon, praise God. Agian tag bagyo pero salamat sa Ginoong bangon gyapon ta. Kaya dito grabe jud kayo. Then diretso ta verse 18 and 19. Ang verse 18 ug 19 ingon siya, apan walay bisan usa, no? Sa verse 17, kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. So, andama imong kasing-kasing. Andama imong kaugalingon nga tanan gyud igud ganahan nako tungod kay nangalagad na koron sa Ginoo. Okay ba? Sa verse 18 ningo siya, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. So bisan pa di ay sa grabe na kayong kagubot mga igsoon, grabe ang pag-preserve ni Lord. Kanang word nga preserve, kanang kabantay mo anang isda nga kabulan na pero wa na daot kay gibutang sa refrigerator, sa iyang freezer. Munay preserve. Ikaw ug ako bisag unsa na kataas ang kapanahunan sa kaguliyang, gipreserbar ka sa Ginoo. Bisan gani si Elijah gihatdan man sa uwak. Lupad-lupad tong uwak dito sa Akasya nang huwag sinugba, no? Kasya di bubo ba? Nya gihatod dito ni Elijah. Wala na sa Bible. So sa verse 19 ningon siya, pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. So niya magyuning kalisdanan, hala, bagulbol na kita sa atong kalisod nga giyagian, pero ang
ang gihimo gyud dire nga makalahutay gyud ta is kining muampo gyud ta. Ampo gyud kanang grabe gyud ka mainampuon mga igsoon. Mao jud ay pinakagikinahanglan. Karon kining panghitabo gisgutan ni nga ingon nga usa ka pagtayog. So wayon lang uyugon niya, di ba? Usa ka pagtayog mga igsoon, nagisulti ni siya sa Hebrew chapter 12 verses 25 to 29. Hebrew chapter 12 verses 25 to 29. Ingon siya, busa pagmatgon kamo og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong nagdumili sa pagpamati ni atong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. So kining Biblia, word ni Kristo. Pulong ni sa Dios og dili gyud nato ni isalikway. Kay grabe jud kayo ang silot niini. Verse 26. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta, apan karon nagsaad siya, pakurugon ko pag-usab dili lamang ang yuta kun dili usab ang langit. Ako na ning gi-explain nga dili lamang ang mga taong kalibutanon, apil ang mga Kristohanon kanang giingon ang pakurugon ang yuta ug ang langit. Nga dunay pagsulay nga moabot sa mga kalibutanon, apil pod ang mga langit no na nga ikaw ug akong mga Kristohanon. Amen. Verse 27 ingon siya, ang pulong nga pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat uyugon og kuhaon aron kadto lamang dili mauyog mauray magpabilin. So kining mga linog karon mga gubat, mga bagyo gatuo mo katong Odette mo na toy last. Gisulti na daas Jeremiah 25. Nga tanang kanasuran na ganitong giingon, tanang kanasuran padadaan kog bagyo. Tanan na ganito. So kadturang dili mauyog mo ray magpabilin. Mao na nga kung kanunay kang nagabasa siyang pulong, hingampuon kayo ka, tanan nimong tibuok nimong kinabuhi nag-give up na surrender nimo sa Ginoo, wa gyud kay gikadlokan. Mahitabo ang giingos Biblia ang mahitabo pero ikaw relax ra ka. Relax ra gyud ka. Muna giingon ang kung ulan nagpaulan, kung init nagpainit. Kung gutom nagpagutom na ipagkaon ni hunat. Nga nara. Relax ra. Mura man gyapon ingon ang Biblia, kung sige mo kahadlok, kinsa man ninyo pinagis kabalaka kahadlok nakadugang bisag usa na lang kasikan, usa ka segundo sa orasan sa iyong kinabuhi. In fact, ang sige kabalaka si kahadlok makamatay sa iyo. Kay mao man nimo hatag og sakit nimo, kung naa kay sakitaan, palalaon man ani. Napa mo diha? So, ingon ang verse 28, busa, magpasalamat kita nga nakadawat, magpasalamat kita kay nakadawat man kita sa gingarian nga dili gayod matayog. Og kana mao ang Kristohanong kinabuhi. Muning gingharian gipasubot dire. Unya magpapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios pinaagi sa makapahimuot kaniya uban ang pagtahod og kahadlok. Kana na si imong tapad inang napabakay pagtahod og kahadlok sa Dios. Sige sulti. Kay usahay kasimba nang ta pero wala tagatahod niya. Usahay nagasimba riya sa Ginoo pero wala kahadlok niya. Klaro man gyud na bisag nakabalo na kang sala imong buhaton kay wala lagi kahadlok. Di ba? And verse 29, kay ang atong Dios samas kalayo nga muot-ot musunog gayud. Muna na ikanta ang consuming fire. Fan into flame. Muna ang Diyos. Now, si Lord naghatag siya og kasiguruhan nga kadtong muampo niya sigurado masalbar gyud sila. Katong nagsalig sa Ginoo masalbar gyud sila. Ato nang basahon. Si usa sa pinakamaalamong hari sa tibuok kalibutan mga igsuon sa history si Solomon. Si Solomon ang iyang kaalam na angkon niya sa pag-ampo. Ang gold nga grabing wa nay kabutangan gihimo lamang mga taming. Sible ikaw nga kung sundalo,
Wa naman ko'y kabutangan sa kong gold, dukdukon ako ning taming, ako ning imong taming, ikaw mo'y dalaan eh. It means nga ikaw mo'y mo protect eh. Mo protect po nimo. Amen? So tungod sa kaalam, tungod sa pag-ampo si Solomon nakadawat og dili na matimbang nga bulawan. Ningon dito, sa time ni Solomon, kanang mga silver, mahal man ang silver gihapon karon no? Munay gasunod sa gold. Kanang mga silver daw mga batura nga way bili sa time ni Solomon. Because ang bulawan dili na matimbang. Imagine na ang tanang gingharian sa tibuok kalibutan, magdala sila bulawan moadto sila kang Solomon ug maminaw sila sa pulong nga isulti ni Solomon, ilang isuwat kay kanang mga pulungan nga ilang madunggan, maoy ilang gamiton sa pagdumala sa ilang mga nasod aron malig-on pud sila because they realize nga nalig-on ang gingharian ni Solomon tungod sa kaalam nga nadawat ni Solomon sa pag-ampo. Na-realize nilang kining mga bulawan, kining mga atong nahuptan, kining sandataang lakas, wala ni hinungdan kung maghisgot ag kaalam. So, muadto silang ka Solomon, ilang dalon dito mga bulawan, ipuli nila dito, unya, daghan na kayo, unya, ang kaalam ilang bayluan sa maong bulawan. O si Solomon, tungos kadagas bulawan, gipanghimo na naman niyang dagkong taming o gagmayng taming. Asa man to nagsugod sa prayer. Nakabaton siya grabing bahandi. Ikaduha, ang pinakalig-on nga gingharian sa kasaysayan, gingharian nga time nga si Solomon mo'y naghari, nga naman, ang tanang mga nasod, mga hari, manalipod kang Solomon. May mga pagkaito bang mga hari, anak, minyo si Solomon, minyo si Solomon. Pa, 300 naman iyang asawa pa. Sige lang, arong ma-apil tas iyang masilawan tagamay, mapisikan tagamay sa iyang pagkalig-on, sa iyang pagkasikat, sa iyang pagkainila. That is why niabot og 700 ang wives ni Solomon. Ang iyang wife 700, unya na siya 300 kabuok wala pa kasli. Pero usa ra ana ang gilab ni Solomon because ang ubang mga asawa nakigminyo ra niya kay political issue, power, fame ang ilang gusto. Pero usa ra ana ang gihigugma. Ang babae nga mag-uuma. Maoy, gabi na in love yung ayo sa Solomon sa babaeng mag-uuma. Ang uban, mga anak, tog prinsesa. Mga anak ko prinsesa, mga anak sa hari. And sa time ni Solomon, grabe siya kaligon kayo, it's because nagsugod ang iyang gingharian, ang pundasyon sa iyang gingharian, prayer. Samtang natulog siya, gipadaygan siya sa Ginoo. Giingnan siya sa Ginoo, Solomon, pangayo nako og bisag unsa og imo ning madawat. Ikaw og ako, og ingnon ka ni Lord, unsa may imong pangayoon madawat nimo ni. Sa mga batanon ang mahuna-hunaan moingon dayong siya Lord. Kita mga ginikanan moingon na yung 50 million Lord. Nindot nga balay. Unya mga yang professional Lord, sakyanan ba? Pero si Solomon sa diyang giingnan sa Ginoo, pangayo bisag unsa, ang gibuhat ni Solomon nagampo siya. Ingon siyang pwede nga akong kaaway, mga akong pangayoon, Lord, nga di gyud sila makapanulong kay pildi sila kanunay. Or mangayo ko nimo sa tibuok kalibutan, ako'y pinakadato, Lord. Daghan siya choice nga pwede niyang pangayoon, pero ang iyang gibuhat, nagampo siya, ang iyang gipangayo, kaalam. Munang kung prayerful ka, himasa po kag Bible, kay nangandoy mga kaalam. Sa prayer, o diha siyang mga pulo maigsuon, tanan nga imuhang, ang tanan na angko ni Solomon, tungod ani, pulong sa Dios o ang iyang mga pagampo. So, gihatag sa Dios kaniya ang iyang gipangayo. Ningon siya, Solomon, na-bless kayo ko sa imong gipangayo, kaalam. Ihatag na ko ni mo ni, o ihatag ko usap ang wala pangayo. So, in other words, kung offeran gani ka o tanawa, dako kayo nga mansyon. Tanan nga naa diha, pangayo bisag unsa. Pangayuan ang susi. Pangayuan ang susi, it means nga ang tanan, ang mansyon, ang sakyanan, ang mga tanan nga na diha, imuhang kinaan mo ang susi. Muna gihimo ni Solomon, gipangayo niya ang kaalam. Kamo mga batanon, attention mga batanon, sagit amen kung nakadungog mo. Ang susi gyud sa tanang nindot nga ugma kana gyung kaalam. Munang pag-ingong eskwela ka ng trabaho, naara ng trabaho. Bisan gani sa balay daghang trabaho.
Hindi inatag pang-apply, wag ko'y trabaho, pastor. Yung balay, na hugason, ha? Trabaho ato. Kaalam gyud mo jud ay pinaka importante sa karong panahon na sa inyong season because kami mga ginikanan, magmahay nami. Naka-eskwela lang unta kog tarong. Di unta ing ani mong kahimtang ron. Nang kamong mga anak inyo ni nga time nga inyong ipus ang inyong kaugalingon. Ayaw ra mo sige tawag og sir, dapat in the future na poy mo sir ninyo. Pero kung wa mo'y pakabana sa kaugmaon, ma-influensahan pag yutas kalibutan ng mga barkada, sir gihapon, inig mga hubog. Serko ba? Serko. Ingan ba to ni kuya? Ako ra bang makainom ko kay mo English ra ba jud ko? Ngano po lamiaw yung English na makainom ka? Hello? English. Siguroon dyan nato ni mga igsoon. So, naangkon ni Solomon ang tanan, and then si Solomon nagbuhat siya pinaka-nindot nga butang para mahimaya ang Diyos. Because sa time ni Solomon na may kalinaw. Kaya wala may manulong niya. Kisa may manulong niya ang tanan, gihimo niyang higala. Hello? Sa time ni David, grabing sinulungay, tinikbasay. Pero sa time na ni Solomon, tungod lagi aning kaalam ni Solomon, imbis manulong niya, muatake niya ang mga gingarian, ang ilang gihimo, wala na sila ni sulong, ang ilang nung gihimo, nakighigala sila ni Solomon. Gadala sila bulawan ni Solomon. Oy, paminaw, katawhan sa Lourdes, amen. O sa may gusto nimo sulungon kasi imong silingan, or dadan ka nila hinog ng mangga. Nga na lang. Hello? Digyo ka mo daw kung imong silingan, mandaot nimo, imong puntugbangan. Pareho mong daoton. Ha? Maklaruhan na itaan eh. Pag ang imong isig katabo, daoton ka, imo silang tugbangan, pareho lagi mong daoton. Sakit ra ba yun yung pagkasulti, pero mauman doon ni tinuon. Nabalikon ako to ang pinakanindot nga panimalos kanang imong kaaway himuon imong higala. Kaya kung nangaway nimo siya, imo po siyang balusan. Human imong balos niya maghunahuna na po unsay iyang himuon nga mas masakitan pa ka. Di ba? So gihimo nimo ang tawo nga lalo nga muguba nimo. Munang gusto ni Lord mga igsuon matanta. Si Solomon nahimo niyang higala tanan. And ang nagdala ni niyag mga bulawan, niya baga mga unggoy, apilin ni mga unggoy sa una sa mga ambot lang ug unsaon lang unggoy. But na ako'y movie nga gitan-aw ang mga unggoy mo ay gigamit og pag-build og mga tulay, sila ay tig-aswat og mga bato. Siguro usana sa mga rason nganong dalan og unggoy kinadaghanan. Himo ra bang basahon ng Bisaya nga Bible kay aliwas. Kailan mo kaliwas? Tarsyer. Unggoy, aliwas. Dakuan na ng aliwas, no? Nudag. Dadaan sa mga aliwas. Now, nagbuhat siya, naguna-una si Solomon, unsa man gyud para malipay kay plano man ni og pangandoy ni siyang amahan nga si David. Pero si David mga igsoon wala nakabuhat sa iyang pangandoy tungod kay gibawalan siya, gidid-an siya sa Ginoo. Gingnan siya kay ang pangandoy ni David magtukod sa templo. Pero giingnan siya sa Ginoo ayaw kay hugaw kag kamot, daghang dugo nga miagas ng kamuta. Ayaw kabalaka kay ang imong anak mao'y magbuhat niya ni. That is why sa time pa lang ni David, giandam niya ang tanang buluhaton para sa templo. Ug sa si Solomon na mao'y naghari, misamot kaandam kay grabe mang datuan na kayo si Solomon. So nagbuhat siya og templo para sa Ginoo. Mo ni ang unang project na gihimo ni Solomon sa hari na siya. Ikaw ug ako sa naangkon na nimo ang imong profession, unsa may una nimong naplanuhan? Para ba sa Ginoo o para sa kaugalingon? So, gipatrabaho niya ang maong templo ug unya nagampo siya sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo. Connected ni siya karon sa atong tema nga hatag gigayon ang pag-ampo mga igsoon. Because kani nga time nga nagampo si Solomon, naminaw pa ba ta? Kani nga time nga nagampo si Solomon, wala pa miabot ang kaguliyang ani sa Israel.
So, ayaw kag ampo sa diyang naan ng kaguliyang, wa pa nanabot nimo may nampuon na kadapat. Amen. Ingon ang 2 Chronicles chapter 6, sugod tagbasa sa 22. Mao ni ang pag-ampo. Nako ra ning giditso sa 22 mga igsoon tungod kay haba-haba man, taas-taas ba gikan sa 12. So, nahuman na niya og tukod ang templo og nagampo siya sa Ginoo. Sa verse 21 ingon siya, patalinghugi ang mga pangaliyupo sa imong alagad og sa imong katawhan, inigampo nila atubangan nining dapit sa imong pinuy-anan sa langit. Og patalinghugi kami og pasaylua ang among mga sala. So, iyang gisulti nga Lord, dinhi niining maong templo, kung dinhi magampo or magatubang aning dapita ang katawhan, dungga ang ilang pagampo. Amen? Now, iyang gibinagsa ang posibilidad nga mangitabo, unsay rason ngano ang mga taong moduol sa Ginoo. Sa verse 22 tan-awa, kung may makasala sa iyang isig katawo, og papanumpaon siya og muanhi siya sa templo aron manumpa at tubangan sa imong halaran, o Dios nga anas langit pamatia siya og hukmi kung sad-an siya, siluti ang sad-an sumala sa iyang nabuhat o gantihi ang matarong sumala sa iyahang pagkamatarong. Uni-una niyang pagampo na ay word nga kun. Di ba? Kun. Next is verse 24. Lain na po ningon siya. Kun mapildi ang Israel sa gubat. Nganong rason? Unsay rason nganong mapildi? Kung mapildi ang Israel sa gubat tungod kay nakasala man sila kanimo, ug unya maghinulsol sila og mga liyupo sila kanimo dinhi niining maong templo, patalinghugi sila gikan sa langit og pasaylua ang imong katawhan og padad-a sila balik sa nasod nga imong gihatag kanila og sa ilang mga katigulangan. Natural man gyud ning naay gubat, pag alanganin ang usa ka nasod ang namuyo diha mamahawa diha. So unsay rason ngano ang usa ka nasod mga igsoon malaglag tungod sa sala? Unsay rason ngano ang nasod nga sulungon dili siya matibag, dili gani siya masulod sa kaaway tungod kay kanang nasura nagmasinugtanon sa Dios. So many times, giprove na sa Bible sa time ni Hezekias, sa time ni King Asa, daghan. Nga bisan pagtaglima kanasod ang musulong kanila, mga kusgan pagyud kayo. Napildi nila sa time nga masinugtanon pa sila og ang ilang nasod ngadto sa Ginoo. Munang wa ko ilabot og mag-usan North Korea, Iran, Russia og China. Sulungon nilang Philippines. Ngano man, sa time ni Gideon, ang Midyanhon giingon di maihap sa mas balas kabaybayunan. Ang sundalo sa Israel 32,000 ra. Talawan pagyud ang 22, binlan na sila 10,000. Ingon si Lord kanang 10,000 mga hakog ng uban ana, palakawon nako na sila 3 days paingo suba. Dito suba may baw-an nimo 15 sundalo. So kalakaw sila 3 days, walay inom-inom, pag-abot sa suba ng langoy, gipangbuhian ng mga espada ng langoy tanan la inom. Hakog. Grabe gito, 3 days ka kawala doon. Lainom jud sila. And then ingon ang Ginoo nga kang Gideon, kanang kagunit sa espada, nga nagkabu ra og tubig ginamit ang ilahang kamot unya nilala ra kiro. Maunay tinuod nga sundalo. Pag ihap ni Gideon 300 ra kabuok. Wala Lord. 300 ra kabuok, Lord. Muksulong, makigira mi sa dili maihap. Ingnan sila sa Ginoo, paghilom mo. Ako'y bahala, maguna ko ninyo. Dinilang nakita mga igsoon nga ang gibuhat sa Dios kadtong dili maihap nga mga kaaway, gihimo ni Lord nga mag-unay. Someday, kana mga missile sa Russia padung na sa China. Mga missile sa China padung sa Russia. Ala? Pagpabuto sa Korea sa missile, padung anong ninibalik? Padung nila. Ngano man? Walay gamhanang tao, gamhanang nasod hinagiban nga magmapuslanon nga muusab sa plano sa Ginoo. Ang Ginoo gyud gihapoy masunod. Ang Ginoo gyud masunod.
O imong tanawon mga igsoon, mga kang grabe po ni kadautan si Putin. Isa yung ngalan? Vladimir? Pero basaha usa kay harong makasabot gyud kag-ayo mabalanse gyud nimo na og ayo. Gani may dakong kalambigitan nga posible nga ang US o kining European countries mao inay salaan ni. Because giingnan man to nila nga ayaw tagaig mga armas ng dihang dapita kay ilang birahan kanunay ning mga Russian border ba gudugol ra sila. Himuan may hinuog planta sa mga panggera, mga bala. So, dako kaayo to siyang hulga sa Russia, mo nang giunhan na nila ron. Nga ikaduha, ilaha man na. Sa Russia man unta na nga area, pareho na sila pinulungan, pareho na sila culture, pareho tanan. Kay USSR na sila, usam na sila. Naabot ng tandang layuan ng takayo. So, verse 26. Ningon na po siya, kung dili mo ulan, tungod sa kay nakasala man sila kanimo, og unya mga liyupo sila kanimo dinhi niining dapita, og maghinulsol sa ilang mga sala sa dihang kastiguon mo sila, patalinghugi sila diha sa langit, pasaylua ang imong mga alagad, ang imong mga katawhan, og tultuli sila sa dalan nga angay nilang subayon, og hatagig ulan ang imong yuta nga gihatag mo sa imong katawhan. So puro sala ang hinungdan, no? Walay ulan, nganong nay gera, sala. In verse 28, lain na po ningon siya, kon may gutom sa nasod o kon may kamatay sa katawhan, adaot sa mga tanom o mga dulon o mga ulod nga mukutkot niini, o kon sulungon sila sa ilang mga kaaway, o kon may katalagman o balatian nga moabot kanila, pamatia ang ilang pagampo. Grabe si Solomon, no? Gi-intercede niyang daan ang Israel. Di ba Israel gini? Nahari man siyang naghalad sa Ginoo og nagampo siya. Padayon na to, bisan kinsa sa imong katawhan nga magbayaw sa ilang kamot og magampo atubangan sa templo tungod sa kasakit o kasubo nga ilang giantos, o Dios nga ana sa langit, patalinghugi og pasayloa sila. Kay ikaw ray nasayod sa kasing-kasing sa tawo, hukmi sila sumala sa ilang binuhatan. Aron, nga sila magmahadlukon kanimo o magkinabuhi na subay sa imong kabubuton, samtang magpuyo sila sa nasod nga gihatag mo sa ilang mga katigulangan. Sunod niya, ningon siya, kung may usa ka langyaw nga muanhi dinhi, kung bisan langyaw siya, kung magampo siya ni nga templo, o matubang siya ni nga templo, paminawa siya. Verse 24, kung muadto sa panggubatan ang imong mga katawhan, unya magampo sila nga magatubang ni ining syudad, nga imong gipili, og ni ining templuha, nga akong gitukod, alang kanimo, patalinghugi diha sa langit, ang ilang pag-ampo og panalipdi sila. In other words, kung ang templo diha dinhi sa Lourdes, atong barangay, unya ikaw to kag ubay, kung mag-ampo ka, unya mo ni giingon diri sa Bible, muatubang ka sa dapit diin asa ang direksyon sa templo, kadi na makapwede mo dagan pag uli og maampo kay tuwa mga dito. So maoy instruction nga, Lord, kung mag-ampo sila muatubang ani, atubaga sila. Dagan pa kayo ang gihatag ani nga kanang diha og magampo og kon magampo kay gihurot man niya. Karon mo diretso ta adto sa tubag ni Lord. Si Lord ni tubag dayon siya naa sa chapter 7 verse 11. Chapter 7 verse 11 abot sa 14 mga igsoon. Kay sige ra batang kadungog ani nga kanta pero wa ta kabalog asa sa Biblia. Kay dili lagi ta mabinantayon. Ningon diha ang verse 11 sa chapter 7, 2 Chronicles chapter 7 verse 11. Nahuman ni Solomon pagtukod ang templo sa Ginoo ug ang iyang palasyo sumala gayod sa tanan niyang plano. So, tanawa. Ang gibuhat ni Solomon nahimo siyang malampuson, ngano man nagsugod lagi ning tanan sa pag-ampo. Ikaw kako pag-ampo gyud pinaka-importante gyud unta. Labaw pa ni ka
kung sabton lang nato ni Ugayo, kining atong mga pag-ampo labaw pa ni ka importante kaysa sa kusog nga atong gikinahanglan matag adlaw. Ingon siya sa verse 12. Unya sa pagkagabi mipakita ang Ginoo kang Solomon og miingon, nadungog ko ang imong pag-ampo og gipili ko kining dapita dinhi himua ang mga paghalad. Tan-aw nako tanan. In John chapter 4, sa diyang nagtagbo si Ginoong Hesus og ang babaye nga Samarianhon. Ang gisulti sa babaye niingon siya, nganong mangayo man kanakog tubig, nga Hudiyo man ka, Samarianon ko, og wala man tay fellowship. Di man ta pwedeng magtinagdanay. Kamong mga Hudiyo nag-ingon, nga simbahon lamang ang Diyos ngadto sa Jerusalem, samtang kami magsimba, diri aning bukira. Diin man nakuha sa babaye, 2 Chronicles chapter 7, verse 12. Nga ningon si Lord, kining dapita, kining timpluha, gipili na ko ni. So diha na nga idea. In fact, dili gid ni siya mao ang original nga temple because naguba man ni. Nagtukod naman puglain. So, muna yung ideya nga nganong mga tao moadto gid sila sa templo. Sa una mga igsoon pwede ramtang di matog simbahan. Ano man? Ano man tay mga Ginoo sa atong balay? Nay gagmay na dagko manayaw ra ba? Lo, sayaw. Uy, sayaw. Kita mo sa Facebook, ana? So, hindi mo sayang nga, lambos-lambos umpot. Gidulaan ba? Klaro naman sa ni kayo, dire. Munang sultihan kita mo, magbasa, magbiblia, mga igsoon. So, in verse 12, ningon siya, unya, okay, humanat na diya. Verse 13, kung takupan ko, natawag ni Lord, no? Ang giampo ni Solomon, maura po itubag ni Lord. Tanawa. Kontak upan ko ang langit aron dili muulan ug suguon ko ang mga dulon sa pagkaon sa mga tanom ug padad-an ko kamatay ang akong katawhan. Verse 14, ug kon ang akong katawhan nga akong gitinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos. Naman po'y mag-ampo sa Ginoong nasuko niya. Marang ingani mo kunin mo, ha? Lord, giunsa sa kadumot ka na ko, Lord. So, imbis na magpaubos, masuko panoos Ginoo. Naman tayo taga-amo ang mga igsoon nga paghuman sa linog, gukdon gyud kuno niyag sundang ang Dios. No? Pag igo jud kay la libertad, gundong gihulngan man yung linuga, wa pay linog bol. Has kang paita gyud kay iyang plano. Kay bag-o pang loan sa bangko ng iyang balay, hapit na gyud mahuman. Halakan na tumba mang Diyos linog. Ingon gyud siya nga munaw kang Ginoo makita may gukdon gyud akong sundang. So ang gingos Bible nga ang katawan nga akong gipili ug akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos og mubiya sa ilang sala. Naman po'y sigig ampo pero di mubiya sa sala. No. Patalingugan ko gayud sila og pasayloon ang ilang mga sala og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Mawitan ning kantang Lord, heal our land. Di ba? If my people humble themselves and pray, Lord, we seek your face. We humble ourselves. Mao man ning kantahan. Ingon si Lord nga tubagon gyud nako. Tubagon gyud nako ang ilang mga pag-ampo. Now, unsa man tong pag-ampo? Unsa man tong pag-ampo? Niingon dito, nga kung naay gera, nga kung naay linog, nga kung naay kamatay, nga kung naani, ug mag-ampo ang akong katawan, tubagon ko sila. Imbis na ay katalagman, nabalot ang mga kasing-kasing sa kahadlok ug kabalaka. Pero dili mo ampo. Ang gusto ni Lord, ang challenge ni Lord sa kada usa nato, ampo kita. Gani mas dako ang mahimo ang pag-ampo kaysa sa imong grabing pagpaningkamot. Mas dako og mahimo gyud ning prayer mga igsuon. Mga batan-on, bisan pila lang kabuok, ako natiman-an ng mga dagwayan ninyo. Someday, i-congratulate kita mo.
Ano bitaw? Bisag unsa moampo gyud. Ngano man? Because si Lord nakakita siya. Arita sa ato ang motive sa pag-ampo. Tumong sa pag-ampo. Kung imong tan-awon ang tanang prayer ni Solomon gikan sa pagsugod niyang nahimo siyang hari, hangtod siya namatay. Ang iyang prayer para sa katawhan, dili para niya. Kabantay mo? Nasay mag-ampo, malimot lang kag-ampo sa imong pamilya, kay lain ang imong gipang-ampo. Di ba? Mulimot na nga. Si Solomon, mga igsuon, sa sinugdanan ningon siya, Lord, tagay kog kaalam, kay unsaon ako pag dumala sa imong katawhan. Wala ko siya ningon, Lord, tagay kog kaalam, aron mahimo kong sikat, inila. Kung palakpakan ko, inigsakan ako sa stage, Lord. Aron makaingon yun silang, ako'y pinaka-the best, aning skulahanan eh. Batagay kog kaalam, Lord, alang sa imong katawhan. Diri na po nag-ampo siya para sa katawan. Lord, kung ang imong katawan to asgira. Lord, kung ang imong katawan naasa gikaon og dulo ng ilang mga gisulong sila mga hayupan, Lord. Lord, kung ang imong katawan Ginoo nag mga masakiton sila. Lord, kung ang imong katawan to nanulong sila. Lord, kung ang iyang gipang-ampo dili para sa iyang kagalingon, para sa iyang katawan. Dinhi nato makita mga igsuon nga ang mga principle sa mga pag-ampo kanang imong i-bless ang imong isig katawo. Bisan ang kaaway. Ang Romans 12:14 ningon iampo ang mga taong nagsakit ninyo, naghasol ninyo, nagputol sa tubo. Nga sila panalanginan og di tuluhon. Napamudha? Napangampo ko, napailain. Nag-ingon ng kasulatan, dumti ang inyong kaaway, higugma ang inyong mga hinigugma. Apan karon sultian ko kamo, higugma ang inyong kaaway. Nalahi na ang gisultis Ginoo. Di ba? Nga naman, kung dili ni mo higugma ni mong kaaway, magpadayon ang gera. Sa time ni George Bush, unsay pagbasa na? George Bush, presidente sa Amerika. Dunay gera sa Libya ba to? Basta kay dahay gera sa Libya. Unya usa sa iyahang legal advisor Kristohanon niingon niya, Mr. President, ayaw sigig hatag ditog bala, ayaw sigig dadalag og reinforcement, ayaw sigig hatag ditog bomba. Padadi sila bugas og tubig kay gigutom sila giuhaw. Nahunong ang gira. Kaya gitagaan sa presidente o imagine imbis mga bala ning ipanghulog nila mga igsuon, mga pagkaon ang ilang gitagak sa maong dapit. Buhian ang armas ilang kontra kay mga ono sa lamas Ginoo. Di na nimo makita mga igsuon dili mahunong ang conflict kung imong tugbangan og dautan ang nagbuhat nimo og dautan. Tan-aw na to mga igsoon, 1 Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2. Di mahuman ang gira kung imong tugbangan mga igsoon. 1 Peter chapter 2. Hay naman ka. Hain na, nawala na. So, kinahanglan mga igsuon nga masabtan na to pag-ayo unsa gyud ang kabubuton sa Ginoo mahitungod ni ining conflict nga nagsulod sa atong panimalay, bisan sulod sa simbahan, sulod sa imong mga kakaubanan sa trabaho, bisan sa imong palibot, dunag yun ning gera, naag yun nga conflict, bisan sulod sa imong kasing-kasing. Kining, unsa na, kining espirituhanon nga gubat nga gisgutan sa Santiago, nga mo ni ang bunga sa espiritu o mo ni ang bunga sa pagkatawhanon, dili na siya maundang ang gera, naara nimo kung kinsay imong dapigan anak, kinsay imong padag-on. But bisan gani ang
Pedro mga igsoon, nagpasidaan siya nga nag-ingon nga ayaw balusin ninyo og dautan. Hay naman ni. Chapter 3. Naabot mo ka diha. Now, sa katapusan, verse 8. Sa katapusan, hiusahan ninyo ang tanan nga inyong mga hunahuna o pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon. Pagkaluyanay o pagpapaubsanon kamo. Verse 9. Ayaw ang dautan, ayaw balusi og dautan. Kung i-post ka niya sa Facebook, imo po siyang i-post sa Facebook, pareho mo. Wala na kalainan eh. So ang panghimaraot ayaw tugbangig or ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga inyong panalanginan nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. No? So, kinahanglan mga igsoon nga masabtan gyud nato pag-ayo nga bisan sa atong mga pag-ampo kung naatay mga pagdumot kasuko sa ato katao mga babag na. Kung naa kay kalain kanang naay makitaan ka sa post sa Facebook, unya mura kag nalain, nganong malain man ka? Mga babag na sa mga pag-ampo. Unya kabalo mangyuta nga ang atong mga pag-ampo mo ni mo pabarog nato ilabinas mga malisod nga mga kapanahunan. Now I tell you mga igsoon, usa sa kanang ato ang mahimo before ta moduol sa pag-ampo, kinigyong mo kamaot ang mohigugma sa atong isig katawo. Matthew chapter 5, paspasan ako, mahuman ako. Ang Matthew chapter 5 mga igsoon, dunay pasidaan si Lord mahitungod sa panagbangi or conflict. No? Matthew chapter 5 verses 43 to 48. Ningon diha, nakadungog kamo nga giingnan kamo kaniadto, higugmaa ang imong mga higala og dumti ang imong kaaway. Verse 44. Apan karon sultian ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. Lisod gyud tinuora silang mahimo nimong migo kundi nimo sila iampo. Munang naay mga tawo nga namoy conflict sa usa-usa, iampo na sila. Because someday magkaayos lagi mo. Sa verse 45, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga ato sa langit. Kay siya walay pili nga nagpasidlak sa iyang adlaw og naghatag og ulan ngadto sa mga matarong og sa mga makasasala. No, di ba? Ang Dios naghatag. What if moingon si Lord, "Oy, kamo diha kay wa mo gasimba nako, ay sa mo ginhawa ron. Katorang nanimba mo itong paginhawaon." Na si Lord dili nga nana. Gihigugma niya ang tanan. Sa verse 46, nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong higugmaon mao lamang kadtong mga tawo nga nahigugma kaninyo, dili ba? Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa nahimo sa mga kadaghanan. Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala moila sa Dios gabuhat man ni ana. Verse 44. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. So, ang atong mabuhat ani karon paminaw. Sa tanan nga mga conflict, sugod sa tong kasing-kasing mismo, namatay conflict dire, na kay gustong buhaton, di nimo mabuhat, conflict na. Kanang naglibog ka, conflict na. Sulod sa tong panimalay, di mahitabong walay conflict. Especially sa panahon karon nga ang mga ginikanan, ang mga anak gusto nang mahimong mga ginikanan. Kanang sila na magbuot ba? So need kayo na siya og prayer sa atong barangay. Grabing kaguliyang. Na? Especially abot ng eleksyon, unsay nahitabo sa bilar. Pagkaugma na ang kasal, set up na tanan. Pag abot na dito sa opisina, kay sibil man to nga kasal, nakitaan sa mayor. Unsa nang istorya ha? Nga, ang ninong sa kasal, kontrapartido niya nga kapitan. So, gi-cancel niya ang kasal. Wa mo nakabasa na nga post? Imagine, gi-cancel, pagkaugma na, prepare na tanan, lisuda, oy. So, naay kaguliyang. Karon, grabe kayo.
Iyahig daw tanay. Kabalo mo, kung worst kaayo ng gera sa Russia o sa Ukraine, mas worst ang politika diri sa atong nasod. Igalam po kayo. Og dili na mao na imong gisuportahan mo daog. Ang imong mabuhat is muampo ka. Nga naman, nag-ingon ang Biblia, dumalahon sa Diyos ang hunahuna sa hari, sama sa iyang pagdumala sa suba. Tanawa na suba. Nabay tubig kaangat. Padong yun sa ubos. It means hanay, order. Na si Lord mo dumala. Kay bisan pag naikaalam, walay kaalam, mga bright, mga with experience, walay experience, si Lord mo magdumala. Nga naman, bisan pag unsa naka-bright, experiencado, dumalahan na siya, kurakot na. Bisag kinsa nila. Bisag unsang kulura. No? Kabantay mo karon, daghan na kayong suot-suot. Po, nagigasuot o gilo. Ang one-way disciple church na lang. Gasuot o gilo. Kay our citizenship is in heaven. Grabe nga conflict. And ang mabuhat nato mga Kristohanon tungod kay nagsingabot mangyud ang mga adlaw lisod gyud kayo prayer. Ampo gyud ka og ikaw raw sa pag-ampo kun nay prayer meeting tara. Adto ta. Gaya mo kay mahuman pastor kay imbis mag-prayer meeting mag-prayer po. Nga naman. No? Kuan gyud ka, lusot gyud ka basta kay kayunan ampo gyud ka. Kay grabing gikinahanglan jud kayo ang pag-ampo karong panahon na. I-challenge ka nako, usbon ka nako sulti, ingnon tikaw. Hatagig higayon ang mga pag-ampo. Kay balin taasa kag time gani sa Facebook. Balin taasa gitag time sa mga kalibutanong butang. Kining pag-ampo need kay taani. Especially sa mga mag-uyab, kining mga mag-uyab, mga igsuon, musugot nagbuntagay, magsigir chat or mag-istoryahanay. Ano man, ay relasyon. Kanya, may umantang natay relasyon sa Ginoo. Unsa may atong gipakita po, nakistorya ba ta, nagdugayay. Gini ko kam na tos Bible dali ara kayo tang kanang unsa tawag ana? Dali kayo tang sumhan. Ha? Mura kag daling nabuhong, mura sa guni oy. Pero sa tinuod lang na sikreto gyud ana. Ganahan kag dili buhatan na kay munay nakapahimaya sa Ginoo. Unya kining pag-ampo lisod na nga trabaho. Pag-ampo gyud bisag di ka ganahang mo ampo. Kay lisod gyud na nga trabaho mga igsoon. No? Himoa gyud na kaning dire inig kabuntag tay nag-Bible reading atong multicab na diri sa lamisa to dito sa kay need mong gyud ang word ni Lord nato. Wa kay word anang adlaw dali gyud kay kang mapukan. Especially sa time na sa mga panag-uyog karong mga panahon na. Need gyud kayo ang word ni Lord og ang mga pag-ampo. Someday batan-on, gikinahanglan gyud nimo ang imong pag-eskwela, but you will realize nga mas gikinahanglan nimo ang pag-ampo og ang pulong sa Dios sa umaabot. Nasabtan ba nato ang mga mensahe karong adlaw? Mag-ampo ta mga igsoon. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat Lord sa mga pulong nga among nadawat karon. Salamat kayo, Amahan. Ngay mo kami, o Diyos, nga dasigon. Himuong matinumanon. Nga sa among kinabuhi, Ginoo. Among huptan, ang mga butang, nga makapalig-on ka namo. Aron kami makahimo sa pagbarug ug sa pag-atubang sa kapanahunan nga dili na masabtan, Ginoo. Niining malisod ug naghinapos nang kahigayunan, o Diyos, na kami, o Ginoo. Ni apa, ibabaw aning yuta. Among pag-ampo, nga ang kalig-on nimo sa kanunay naa sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Lord, sa nagkalinlain karong kaguliyang sa tibuok kalibutan nga naghatag og posibilidad Ginoo sa umaabot pang mas lala og mas grabing kalisod. Ang amo Ginoong mahimo mao nga mosalig kami kanimo og sa among mga pag-ampo. Kami Amahan makabaton sa kadasig padayon nga kalig-on og makalahutay. Ang pag-ampo o Dios nga ang tanang katawhan, kabataan unan, ug mga hamtong Ginoo. Kaming tanan o Dios, ang among mga hunahuna kasing-kasing, mahimong priority mao lamang ikaw o walay lain Ginoo. Lord, nakalain-lain man mayroon og giyera.
Samtang na ay gera nga among nadungog, may mga gera sa mis among tagsa-tagsa mga kaugalingon. Nakigera batok sa mga balatian, nakigera batok sa mga kawaladon. And nakahibaw kami nga ikaw, Dios, dapig diri kanamo. Ug ikaw, Ginoo, makigubat alang kanamo, O Dios. Magmadaugon kami sa mga panahong ikaw may mag-una kanamo, Ginoo. Salamat kaayo nga nining taknaa, O Dios, imong nakita ang tanan nga niya karon. Ang tanan nga mga kinabuhi nga niya, Ginoo, ug ang mga pulo nga nadungog dili mong labayng kawang ko dili maaplikar rinamo sa among mga tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi. I pray, Father God, nga madayag namo, Ginoo, ang imuhang gahom nga imong gipadayag sa mga Israelita samtang sila nagapanaw gikan sa Ehipto. Wala sila gihimo, wala sila trabaho, nagpanaw lang sila. But ang tanan nga ilang gikinahanglan gi-provide nimo. Kami usab, Lord, sa among kapanahunan karon unsa may manghitabo, thank you nga makita namo ikaw ang among Dios, dili mi pasagdan, dili mi talikdan, ug dili mi biyaan. We pray, Father God, na bisan pa man og Ginoo ang among mga problema sa unahan, among makita, Ginoo, ang paghupay o kasulbaran ining tanan. Itong nagproblema financial, di makadawat sila, makaangko nilang kasulbaran. Problema sa mga balatian, makadawat sila sa hingpit ng kagawasan, Ginoo. Problema sa mga anak, yes, Lord, tibok na mong pamilya, ma-restore, maibalik, diya ni mo tanan, Ginoo. Magsimbag, mag-alagad, diya ka ni mo, O Diyos. Thank you, Father God, sa mga pag-ampo nga himuon aning templuha. Kini nga templo shall be called the house of prayer. Ang tanang mag-ampo dinhi, dili nimo hikalimtan sa pagpanalangin, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Ikaw lamang himayaon, pasidunggan o ibayaw, Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Jesus, kitang tanan magaingon. Amen and amen. Manindog ta. Atong awiton, ang awit mga igsoon, walay makatandi. Sige, katong gusto pang magpadayon sa pag-ampo, basig na kay nalimtan, please pray karon. Iampo na igsoon. Inyang Dios nga walay makatandi. Bisan pagod sa mahitabo, tinuod mo gyud ang iyang gugma, naa nimo walay makatandi niya.